Sa pag-uspaw sa presyo sa atong pang-alaw-alaw nga pagkaon, among gibisita ang lokal nga pangagamhanan sa lungsod sa Sikatuna ug among nasayran ang usa ka solusyon bahin niini. Kini ang proyektong Inland Fishery. Primarily ang tumong nga maka-showcase ta sa mga tao nga naatay mapakita sa tao nga pwede dita mag-culture o inland fish bisan o ang among resources din sa Sikatuna kay gasalig mi sa rainwater o nga usan ni kapaagi nga ang among mga constituents, ang among mga farmers madasig nga diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga pagpuyo, pwede na po sila nga ma-practice nila ang unsay atong gihimo diha sa LCU. Ang atong yung tumong ato objective sa atong inland fishery, no? Una is to encourage sa atong mga constituents nga muandap sa mga programa sa atong local government unit sa lungsod sa Sikatuna aron po makita po nato nga ang lungsod sa Sikatuna bisag dili ni siya coastal, meaning dili siya baybay nga lungsod, apan napoy answer sa panginahanglanon sa magsigutag isda. Ikaduha, ang atong provincial government, no, ang atong provincial government headed by our Governor Edgar Sato, concern po kayo sa kamahal sa presyo sa isda. So kining atong gihimo karon sa pahatag programa sa atong inland fishery mao pud usa sa tubag kay tungod dinhi ang ato nga mga katawhan sa lungsod sa Sikatuna mahimong makakaon na og isda nga dili gyud magsalig sa atong isda sa kadagatan. Although ang ato nga mga programa dili lamang magatumong sa maayo nga panglawas kundi sa kinatibukan atong programa sa atong lungsod sa Sikatuna. Importante ang pagpili sa mahimong puy-anan sa mga isda. Ang maayong sukod niini 3 hangtod 5 ka buok similya or fingerlings matag 3 ka metro kwadrado. Mas maayo pod kung ang ilahang Pinoy-anan nagdagan nga tubig para dili mapundo ang ilahang hugaw sulod niini. Kung panangit nagpundo ang tubig sa ilang Pinoy-anan, kinahanglan gayud kini nga pakubsan kausa sa matag 2 ka bulan. Kikinahanglan pod nga adunay igong init o manitan sa adlaw ang maong Pinoy-anan para makapadali kini sa pagtubo sa mga lumot nga mahimong ikaduhang pagkaon sa mga isda. Among gibisita ang Sikatuna Inland Fishery Park, usa ka proyekto sa lokal nga pangagamhanan sa lungsod sa Sikatuna para among mahibal-an ang sakto nga pamaagi sa pagpakaon sa mga isda. Ug diri among nasayran ning mga butanga. Kung ang inyong isda isa hangtod sa ika-30 ka adlaw pa, ang maayong ipakaon niini kay ang tilapia fry mash. Sa mga isda na isa hangtod ika-2 ka bulan, starter mash. Sa 2 hangtod ika-3 ka bulan, grower feeds, ug kung dagko og andam na anihon, finisher mash. Dugang niini, among nasayran kung ikapila dapat pakanon ang mga isda. Sa mga isda nga isa hangtod ika-30 ka adlaw, katulo ni sila dapat pakanon matag adlaw. Sa 2 hangtod 3 ka bulan, kaduha matag adlaw. Sa 3 ka bulan hangtod sa andam na sila anihon, kaduha matag adlaw. So kanang sir, kana ikapila man na sila kanang pakanon sa isa ka adlaw, sir? Karon katulo. Katulo. Kanus am na ang mga kanang orasa kanang dapat siya pakanon? 8 na 11 ano hapon.
Sa among pagpangutana sa nagbantay sa sikato na Inland Fishery Park na sila Gilbert ug Efren, among nasayran na mas kadaghan di ay pakano ng mga isda kung kini mga bata pa. Dugang niini, nag-ingon sila na mga isda sama pod sa ubang mga mananap na atong binuhi na nagkinalan og saktong pagtagad ug pagpangga para mahimong himsog. Inag-abot sa ikatulo hangtod ikaupat nga bulan, ang isa atong paghimuag pagsampol nga pagtimbang aron pag-ila kung andam na ba kini anihon. Mahibala nato nga andam na anihon ang mga isda tungod kay ang ilahang timbang moabot ang pinakaminos sa 5 hangtod 6 ka isda sa 1 ka kilo. Gitinguha nga ang mga isda maani gayud surud sa 4 hangtod 5 ka bulan aron malikayan ang pagsanay niini o ang gitawag na inbreeding kay mo resulta kini sa gagmay nga liwat. Alang sa mga interesado mosagob sa inland fishery, bisitaha lang ang LGU Sikatuna Bohol. Andam sila mohatag og libreng similya o fingerlings ug may eksamen sa lugar na plano ninyo tubuan sa inyong mga isda. Para sa dugang kasayuran o kahibalo, pagkikita lang ni Mr. Ireneo Gabato o i-contact ni nga numero